Nice one. Nice one. Nice pass! Nice pass! Pagkabantayan amo niya po si Coach Yob sa amo niya pagbalik training sa kabataan. 13 na. Oh, 13 under. So yun, kabataan. Thank you. Thank you, thank you. Okay, focus. Nice one. Kawanan yun, 5 minutes. Nice pass. Nice pass. Nice Gab. Jiron, tawo mo Jiron. Nice one. 2 minutes, 4 minutes, Milen. ¿Cuáles dos?
3-2 score. Last free throw. Pass out lang. Ulataan mo lamang ka, ano. Nice. Score. 4-2. Inbound. Pusa. Pasa. Dalas sunga. Bilis. Nice pass. 2 minutes. Hey! 150. Post out. Nice one. 50 seconds. 50 seconds. Forty seconds. Dua banse. Fifteen seconds. 10 seconds. 5 seconds. Next. Pasay. Good. Nice one. Dre mo, Dre, bantayan, Dre. Dre, si Saiki mo, Dre. Tao mo. Okay. Tao sila.
Nice pass. Nice pass. $450. $450. Foul, foul. Nice one. Push ka ba? Nice one. Nice, Gab. Nice, Gab. $240 ang ano, oras, bilhin. 340, 340. 3 minutes and 40 seconds. Guasay. Punta mo siya ako. Ate, tapos na. 3-4, basis na isa. 3 minutes bilhin ha, 40 seconds oh. Jay, guwa mo sa linya, Dre. Saikay, guwa mo sa linya. Tahan, guwa mo sa linya, violation ka mo. Jakoy, ibu dia. Nice one. Push Gab, push Gab. Nice one.
Dua banse, dua banse. Nice pass! Two 55. 2 minutes, 55 seconds, Bilen. Jay, go Jay. Good, good. Nice one. 6-5, isa banse. Slide, guide. Push na, kaya na. Hindi ka mo magtapak sa kuret, takay violation na. Pila score, ref? 6-5. Last throw, patay. 2 minutes, ha? Shoot, shoot! Push, Jay! Balik, bantay! Dito, bulas piyak. Balik, bantay! Sununtan. Pasasulat tao, ha? Aboy naman! Aboy na! Tao! Uy! To! Balik lang! Labas ulay! Nice one. O, Guales, oh. Push mic. Guales. Good pass. Kabulagab. Push gab. Isa banse, oh. O, dua banse. Pusha. Pipusha. Nice one. 1 minutes. 1 minute and 30 seconds. Inban. Dua banse, oh. Iban. Dua banse, oh.
Nice one. 10-7. Wipe pa, wipe pa. 1 and 10 minutes. 1 minute and 10 seconds. Good. Oh, 1 minute pa, 1 minute pa. Shoot. 40 seconds. O, ito na, dalawa mo. May dalawa ito na una. Dalawa na to. Ito, dalawa mo. Open shoot. Saka. Open shoot. Nice one. Ten seconds. 5 seconds. 5 seconds. 9 seconds pa gali. 9 seconds pa. Point ball in doon. Baseline. Ready. 3, 2, 1. Basta galing nga maagawan o podyo or magsalaan yung pasa, hindi ka mo mamasol. Kapamati ka mo, pala mo pag-aral ka sa kwan, kumara, sampang. Pag mag-inaway ka sa court, wala na, guba na ang pang. Paminsa ron tabla, sa PBA, sa NBA, inaagawan, sila gamit. Sabi ka Jordan, dahil nag-gundin, kung isa ganito, kasi sila, kasalay na pasag, kasalay na tira, wala sila ganito pa sila. Tubak. Pungkote. Hey, Drake! Pungko. Gets nyo? Wala mo ko mag-start yung baysay sa isang mga baes. For example, ikaw yung baes ko. Yo! Lumol please man. Ikaw magbaka sa isip ko. Lumasawan pala baes mo siya man. Ikaw kayo. Buti sa akin pala. Hindi ko ba yung pang? Imbis nga mag-focus na mga magbantayin si Ida. Wala nang sala. Kami kayo inyo. Sulod na utak. Kita baysay na ako. Tingnan nyo. Sabihin ko mo daw magkakto nga liga, nga ampang. Pag wala kaya gabay, namin yung ampang. Kaya mo na sekreto, ito para mag-gaong. Ginagawa ang pag-agaw, sampun siya ako nagawa. Panang kabalik, bantay. Mula ka sa bahay sa, balik yung sida, lagan. O pagin nyo naman mula, o libot mula. Screen, tira, tawhay. Ang mula nagawa, ang mula apos. Bisa na ako nagpuon sa nyo. Sa dasig lang. Hindi kayo kita na mo gina, pag gamay lang ano, bahis. Gamay lang ang salang ang pasa, gamo na dito. Pag pasa, naglakaw ang pasa, nagabo sa dito. Iway na. Imbes ka paglakaw sa suga, balik mo lagan mo na mo balik. Bantay. Hindi nyo yarain. Hindi nyo na pag-ibutang sa, hindi nyo na pag-i-career. Ibutang nyo sa sisip nyo nga. Hindi ko na pinalita yung mamo na para mga ko sa kanya ko dapat. Kadampang, isang mawasiya, dagan ako yan, balik na ko yun. Pag naway, tira ko ah. Kung sunod, hindi ako yung aso, hindi mo sunod, pasabalik na hindi pinsan. Kaya mo na ganito, kaya mo ni-apply, kasampang ka. Ang dugang ko lang ng kada bal na mo ni coach,
So, dapat ang attitude yung number 1, attitude nyo sa disiplina nyo sa inyong lawas. Ang kaon nyo, kita tulog, tapos gadget nyo, iles nyo. Ako na nabal ang mga, mga importante git. Ang kaon damo. Tapos, mati sa coach, sa kung ginakilante, kung ano inambal ni coach, para na sa inyo kamayuan. So, kung may ginasaway sa inyo, hindi na para sa klainan nyo, hindi para may improve mo. Maging mayo ang mga siya sa liig. Kamu naman bulos na. Mga generation, kamu naman maging makilala sa uli. Magamit nyo na sa apply mo na sa din athlete, sa scholarship sa uli, tulad na kabalo. Papa ni Mike, player man. So, i-grab nyo ang opportunity, nga rin ka mo subong, bata pa ka mo, enjoy nyo nga rin ka mo sa basketball. Kag, muna, ton ka mo mayo, para manasulit, ka mo naman tipong na sulit, kilala. So, enjoy lang, tapos attitude to get, mati sa coach, disiplina, humble lang karmi. Dapat gid. Ano man labot nyo, sulit, humble lang. Sa subong kayo iti, ari naman ko din, mabuligay kami ni coach tulot sa inyong basketball training. Mabuligay kami. Kada Sabado, regular schedule takaga. Daloon nyo gid, towel nyo, tubian nyo, extra t-shirt nyo para may ilis ko mo magtapos practice. Tubian nyo gid, tubian. Yung palante na ang towel nyo. Dali mo na. Tapos sa 12 ninyo ang pang, so expect nyo nga practice nyo na kami. Schedule na practice. Ayun lang pa. Right? Dear Lord, nagkapasalamat sa mga Ginoo sa siningagang ginatang mo sa amon opportunity. Salamat sa pagpukaw sa amon, gift of life, pag-opportunity maka-training kami, maka-basketball. Salamat sa gift of talent, skills, knowledge, wisdom na ginatang mo sa amon sa mga kabataan. Kaya salamat Lord, we bring back all the glory in this name. Amen. 1, 2, 3. 1, 2, 3.